posible kaha nga ang coronavirus usa ka biological weapon sa China? Pero usa pa ko mo dive sa atong hisgutanan. Palihog sa kog pindot sa subscribe button ug i-click sa pang notification bell aron updated mo sa atong sunod nga mga hisgutanan. Sa paggawa sa coronavirus, ang gawa sa ang ubang mga pangutana. Sama sa asa gikan ang coronavirus? Tinuod ba nga ang coronavirus gikan sa kwaknit? Nganong karon ra man ni nga dugay raman ang mga tawo nagakaon og mga exotic sama sa kwaknit? Naabay baksin ani nga virus? Ug nganong sama sa SARS sa China man gihapon nagikan? Usa lang kaha ka coincidence nga ang sentro sa paggawa sa coronavirus anaa sa Wuhan, Hubei, China. Diin sab nahimutang ang pinakaunang biosafety level 4 nga mao ang Wuhan Institute of Virology. Ang biosafety level 4 mao ang pinakataas nga level sa biosafety precaution. Tungod kay diri ginaestudihan ang mga pinakadelikado nga mga virus nga kung dili matarong og handle sa mga technician, posible kining ilang ikamatay. Tungod kay kining nga mga virus, wala pay mga available nga mga baksin sama sa coronavirus. Mao nga ang mga technician nga mosulod niining dapita kinahanglan magsuot og positive pressure personal suit nga kapareha sa mga ginagamit sa mga astronaut. So, posible kaha nga ang coronavirus usa ka biological weapon nga tungod lang sa mishandling naunay sila sa ilang kaugalingong eksperimento. Sumala pa ni Danny Shuham, dati nga Israeli military intelligence officer nga nag-imbestiga may tungod sa Chinese biological weapon. Nag-ingon nga ang ubang laboratory sa Wuhan Institute of Virology ginagamit aron sa pagpangita o pagdevelop og mga virus aron magamit nga biological warfare sa China. Ug sumala sab sa usa ka senador sa US nga si Tom Cotton. I would note that Wuhan also has China's only biosafety level 4 super laboratory that works with the world's most deadly pathogens to include, yes, coronavirus. Ug si Francis Boyle nga usa ka law professor sa US. Hip-hop, it's only useful for offensive biological warfare. Nga nag-ingon nga ang coronavirus posible nga usa ka Chinese bio-weapon. Kung ang US na ay theory nga ang virus gikan sa China, ang China sab na ay theory nga ang coronavirus posible nga gikan kini sa Amerika. Ug sumala pa nila nga gidala kini sa mga US Army niadtong October 2019 sa gipahitabo nga military world game sa Wuhan. Pero sumala pa ni Julian B. Gewertz nga usa ka scholar, sa panahon nga naay krisis, naapoy mga nagkadaiyang theory ang manggawas nga mahimo pahinuong hinungdan sa kagubot ug kahadlok. Kamo, unsa inyong una-huna? Comment lang sa ubos ug ayaw kalimot og subscribe. Ug hantod sa sunod natong hisgutanan.